Ako na po ni Universe. Ako po ni Union Bird. Diyan na pinagkapilapil. Kawan na po guys. Nangit-ngit na po ka nang naikuan. Ngit ang panahon. Langit. Hindi ka nang Ang langit. magpasalamat ko guys sa katong na ningatag na magkanang naiwan ki pang gasolina sa motor mo to nga nakasak kami kuan guys bukid katong amang gingadto gahapon sa kanang Usminyapi. Salamat mi sa naghatag na magwan ki kay nakabayad mi sa intran, sa tour guide, hindi sa gasolina. Salamat ka Johnny Muti kana kay baw na ko kananay kay baw na ka nabali naman ni noon. Ibaw na ka. Nabali naman ni noon. Kay baw na ka te kananay kinsa ka. Salamat ka Jo ng pag-amping for me. Salamat. Ara nang lipadya kay nakaabot ra jud ko datong lugar nga. Lami ka jud view. Kay lima na gud ko katuig diri sa Daris Dalagit nagpujit diga. Katupad jud ko nakaadto. Nakadagdag naman ko nga naalagi nga nang surudyanan nga Usminyapi diga. Makakita ko sa mga kuan ba mga picture. Lami kay tanawon kananay view mo nga ara dyan ang lipadya nga nakaabot ko dagto nga namang pasalamat ko sa naghatag na mag-1K aron makaabot mi dito. Isa ba oy na po niya si apil-apil nagkuan lagi ka pa. Ha? Nagbutang-butang lagi kag kanang Ang gawas ko kay manghipos ko turong sa imuhang mura man kag manghula. Mga basura dito manguman ko. Nandiya guys magtiwas ko dagto sa katong trabaho nga ang ipangbalhin sa dagking kaang katungahang mga buwak kay nilagyo naman guys ja ang katungahang mga kaang kay mga gagmay raman to. Pasalamat ko sa sister-in-law nga gitagan ko ni sa pagpalit og kanang kaang. Salamat ka Johnny Muti kay mabalhin ra jud na katong na ang mga buwak nga kanang na gagmay gyapon nga kaang. So guys, karon nagluto ko og kanang itlog nga sinardinasan. Napali. Sardinas na ito. Samukan mo gud ka. Samuk mo gud ka diya mo nang Nagluto ko itlog na sardinas na initlogan tapos itlog na sinardinasan. samukan mo gud ka mo nang Makabali-bali makabali-bali na laman ang taning istoryan kay samukan ka. Mani among suwa guys sa pamahaw kay sa kalakaw kay na may uwan. Yung uwan magkalit mo nang nagkuha na lang ko kuan guys tindahan sa tindahan na lang ko na malit. Kung sardinas sa tanan ay kuan guys itlog. Buktarado ang tindahan. Guys kanang ibutang ang kuan guys itlog. Ay sardinas at yung gisat na saan. Samukan man ka. Masangili ko masangili. Saba. Mag-intro po ta, mag-apil-apil. Siyempre, ikaw vlogger. Bantayan mo ang tag-imong channel, hindi ka mag-vlog ito, mo ang kaugaling. Ngayon, musikat ko, hindi na mo musikat. Sabi mo, Muna sikreto guys. Baka naman, gini sa mix. kakabal ka. Pangkat pa dito ko. Muna sikreto guys. Hindi guys, sa mukha. Gamayng laway. Pero, ping ping! O diya. Samukan kay ka pa. Wala, hindi na ako magpapilapil yan. Ano na yung suwa karon guys. Kaan mo gingani guys. Pang mayaman lang na ulam yan. Sardinas. Nga na ikuan. Itlog na. Itlog. Ito na, itlog na.
Itlog nga ng sardinas. Yung sardinas na initlogan. Saba. Subaan. Itlog na sinardinasan. Sardinas na initlogan. Ano naong guys? Aliwaros. Aliwaros ka nang naunga. Muna kayo na, inig ka morning, pero may lang tawa. Be happy everyday. Sige yan na dito guys. Sandok na ko, ay na si Kuan hirap. Hukad na ko na siya. Pangukad na ko ng mamahaw ta. Nagawa na po guys. Wakoy nahimong saan trabaho sa gawas. May gani, naka-habol po ta sa hapon ka. Nagawa na po. Study to ta, gamodjol. Nangikab pa. Nasa man yung kurtina na lang namura na mo nagibagjuhan gi. Pirani nyo, nangatang-tang mga hindi panglugan nga werog. Ngayon sana kamo nagigdaigda driga ako. Bang pa paginsan ni siyang kurtina. Hindi ko niyo mismo. Mura nagibagjuhan. Guys, maghukad na kuno siya. Piniluto na maghanggi. Kuan. May wala na ng plato. Hawid Ang plato. hawid si siyang plato guys oh. Plato ni Ngunit siyang plato na yung gamay pa. Ha? gamay pa siya mo na siyang kuan kananan. Grabe mo. Ano to na oh. Grabe mo siya. Baboy kay kananan. Bahawan na magunay. Kananan ningas mama mo kuno na imo ang kananan. Dawilada. Unsa yang mahimo nga, unsa yang mahimo nga mama istorya ni mama. Istoryahan na mi mo kuno na plato ang imong dadali sa hirwa. Bahawan mo kunin na mo. Baboy yan. Ano bahawan? Ha? Ano bahawan? Nakapalit day may kuan guys kay Mito gahapon. Pagsaka na mo sa bukid mo ni guys oh. Muna nabilin. Nagkuan guys, nagbunag kagawan dinan kusog. Sabag atop. Yeah guys, sa kuan guys kay Mito. Ara na siyang kakuan, ara na siyang kalutong. Guys kanta. Inog? Ang tamis ra ba? Yeah guys, mga anta guys. Sikat ta. Manapod si Boy Ingay. Wait, pikas. Jun bird. Chin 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 chin. Pero arong makatilaw ko dali. Ayay! Hating kapatid man. Inalok pa, tunga ra. Napa may dia. At panikan umang po. Oh, tara na, konsoon na siya. Kanta guys. Kay Mito. Muna mo napalit gapon gaya mo. Gay. Gapon gay, muna yan gay. Among nagyan mo to nga. Kuan. Ang palit mi guys. Ang kuan 30 kilo. Lami si Jacker katamgis. Mas lami itong violet no. Pwede mo yun? Hmm? Pwede mo yun ito? Pwede ni violetin nga. Violet man to daan. Kaya ito bino sa itong ibabad ni. Ikabli mo pa. Violet na yung gawas. Parang sulod. Iti. Di mahilo ka good. Binos pag tinawan to sa nina. Tigbak ka. Prutas sa iwaan ni kayo. Mura mga nagprutas ni. Sige yan guys kay. Di mo ka kay Mito. Tapos na pala may yutang. Dako tamnan yun ako mga tanang prutas. Kamera, sige yan. Di mo na mukha prutas. Ignorante ng bata ah. Niguli niyo sa inyo, abay. Makauli ka. Muli ta. Mananong ta sa inyo. Juta. May nagibalik na ito natin. Kanan. May mga juta. May juta sa dito kinaibabu. Ano yung natiman. Kay Mito. Kana ba mukahoy ay nang prutas na alimahonon ka na naman minani ba? Baon sa Hindi. Nung kay lang na ilana. To nagalit lana. Ikaw sa ilok. test. Hmm? Aglit man ang swab test kay sakit kuno. Lana. Di ba? Hindi na tayo magi.
nabasa na sa post ni Tiri nga Alam magikad to sa inyo, swab test ka pa rin sa inyo, di man, diri man Nga. kay swab test. nga di ka daw aton sa LGU sa Alicia og wa kay dang subtest kanang subtest jud kuno di Sakita na di subtest. nang rapid test kinahanglan jud kuno subtest. So Kung pugon diri ka na, ano yung ilong diri ko ano? Insan pag uli nga kinahanglan pa kag swab test, insan pag wag swab test. Bayad kag kuan, 2.5. Gamay kuha oh, gamay. Gamay. Mo tanong ko nga. Hindi mo nang ipahakan. Now kuan guys kay Mito napadayda to kuan guys, pipino. Sa Atong- kakao. Katong gikan nila sa ati wa pa na kaon guys, pasirip na gibutang haratong kuanon guys, lawawon. Basta nga ron nuwan guys, lawi ikan kaon. Hanap po nga, Ah, hanap po lamawon guys, kan kanon ninja. Gara mag-uwan nga, nakubuhat ng gawas. Hindi di malikugulan pa. Ha? Hindi di malikugulan, hindi sa dito. ulan naman na, video. Abo, pwede ba maliguguan? Maligo ka? Ha? Isa, oy! Jogging yung pero dito. Maligo ka? Ha? Wala ka ligo. Maligo ko ng just uwan guys. Sige yan. Na yung mga igagaw sa likod, nangaligo sa uwan. Maligo ka, ge? Ito din mo lang, may pupong yung mga tiburat mo, yung tupuan. Wala ka? Wala ka? Magpikas pa ko. Bukod ko. Ikaw ligo ka. Magpikas pa ko. Aran nang umukag isang kuan guys, panit, kaya aran nang kalutong. Okay, reklamo ra baka ganina nga gamay agi mo. Wow! Gamay giyaha. Mura ra baka naw kay Mito, nimong naw kay Mito. Ngunit tatakay mo ito ka ng libre raw tao eh, bayad ba? Kami sa una, daman may punuan kay Mito, giputod laman. Hindi ato ko dito musakag, mangluod ko. Kami rin panahon na mo, amin pahit-pahit o kay Mito. Ato ko musakag sa mga kay Mito sa bus, mangluod ko nila. Sila magsigtawag, asa ka ba? Asa ka ba Jejin? Pero ako dito si babos kay Mito, nagtago. Nga sila kabang-bangan sila pangitag, sarap mo. Kung kay Mito karon kay Pat, balito na ka. Makabangbuang na sila pangita guys. So gasal ko guys, kay Luran ko sa una guys. Gamay ko manglal ko na. Masaka rin ko sa Mito. kuan guys kay Mito ja. Ato ko dito si Babaw sa nga magtago. Ja minus na nay nga. Asa ra mas Jejin kay kuan. Mga una. Magkamulo na sila pangita na guys. Pero ako tuara ko si Babos kay Mito. Ubirep naman ni Bing, ang sabi. Nakadungag ako gan sa ilahang mga Ubirep na ngusa. kuan. Namnama, di ba? Ubirep na murag. Kay Mito magyapon. Panglasa na ko murang tambis. Tamis. Makawan pa ka? Last. Sangta na ba? Hot na ay! Kunwari pa kang punta ba ka? Hindi na kumkaw, hindi mo na. Tigas mo tao. Now kay Mito guys. Oh. Napida ko. O gamay. Ikaw tigpikas ka para pirmida ka lagi mo. Tabso na ng tao eh. Tapos giyan guys, naligo sa uwan. Ningran nyo yung mga igagaw. Buwan man ka ng uwan, hindi mo na pareha sa tubig na kuwan. Yung kay Mito daro no. Kanang uwan na tanan di ang mga acid. So sila giyan guys, nangaligo sila uwan. Ha?
Diyan mga igagaw, may kasakadyo kuan guys, uwan. Nag-enjoy sila pangaligo, bisa karang tugnawa. Mababasa ka? Katagan na gini. Suwad eh. Katagan yan. Katagan yan ba? May ganahan din sa pangaligo mga bata oh. May tugnaw, ge? May tugnaw? Ganoon! Ha? May tugnaw? Ikaw. Duk ayo? Yung mga bata, garap pangligo, ngarang tugnawa. Gar. Ningara na pang aning sud ng tubig dari. Pang punuton dyan na yung mga bugan karon. Enjoy sa pangaligo ag mga buwak guys. Karag mga kuan guys katong ang gipangbalhin to mga kaang. Nagabandas dasa dari ang gipang tungtong guys. Wa pa ko nahuman lagi kaya ang tanang humanon nandiya kay nimbunok mag-uwan. Kurang dari isa guys, gilingkod-lingkod kay sige yan to aspikas bay sa kanang ijang igagaw kay nagdaman to siya kanang naikuan kanang palabok mix ikatong ijang igagaw po namalit ko dari kanang nai pansit kay magluto kuno to sila kanang nai palabok nasa lab to aspikas guys ako rin isa dari kay si Junjun tuwa ning apas silang duha na didto sila kong gibidjaan dari aran mingawa mingaw kadyo guys basta nga ron nga kanang naiwan-uwan bitaw guys na maglantaw-lantaw ko sa kanang naigawas magmingaw ko basta nga ron kanang naiwan-uwan dya ako rapo dari nagnaon na ako sa bahay nagnaon ako dito nga nasaw na ako pag kanang pagulian, hindi ka nalipay na ko na wanay karan ko kanang kanang quarantine dya naman di ay masilabon raman di ay gyapon ko kay hindi man di ka basta-basta makauli o wa kay kanang naay swab test kay mamantong nabalitaan sa kanang naay LGU sa kanang naay Alicia nga kanang naay maulagi patakaran nga huwag na kan manguli sa yung lugar na musud pinanglan nga na ipakita ka kanang na swab test ano guys murag nawalan ako pag-asa nga makaulit ko kay maglo ko magpa-swab test diya initiri ni Ate Flor kanang makita na sila na nagsita tayo malipay na ko guys munang mo dyan na yung unahog tanaw kay register man po dito magtambay kana mag-upload nga saliat ko pan guys tanaw kay malingaw lagi ko mawawag tanan niyang kamingaw nga karon guys na kuan lagi ko kay excited lagi ta kumuuli nga kinangin manday kana nay kuan swab test nga nahdok ko kay nay naka-istorya na sakit kuno nang swab test kay luglugon kuno nang imuhang dani da lusot kuno dani sa kuan sa imuhang kanang naingala-ngala nang Ginoo na lang may bahala guys basta ako gusto na jud kadyo ko makauli kaya ranahon ka ara na nahon mingawa mingaw na kadyo ko ni nanay ni tatay lamin na gajud kadyo sila kaksun kanabitong mananaw ko sa kananay video nila ay sa vlog ni Tiring ni Purami nga nasta tag sinanay ang makitan lamig jud kadyo kaksun guys kaya na nahon kanang naimingawa mingaw na kadyo na lingaw-lingaw na laman ko guys sarang mawawa niyang kami nga kay maglakilak na pag ko nakindun na itik na maglakilak ko ningan ba ko nga din ako maglakilak Ginoo na bahala guys kanang malinaw na maabot lagi ng panahon guys nawa na ng mga unsa ng mga kinahanglan nilang mulitas ato ang yutang na tawhan hinaot ko nga mawa na lang kay para try na kumuli guys
katuning ulis Julie sa kwan guys by naikag ko kay kanang dira sila hindi na mo kanang na mo tabok o kanang na dagat di para na nga minsay maglantok ang dagat na tutog ang luha muna na dagat minsay di ko mo tanaw dagat kay makahila ko kanang may maglantaw sa dagat kaya pwede palagi lako ng dagat guys nananggi lakaw makauli ko sinanig si tatay nagkaanam ng katiguang na sila guys manang makauli mo ko guys arong hapon silang maatiman madyo na laman makabawi-bawi ko guys na silang maatiman mingaw ka jo guys di lalim nga kanang maladyo ka sa kuwan ginikanan di dyan malikay dyan nga kananay mingawon kanila kamingaw naghila ko gabi isa katong post ni Tiri nga kanang kuwan mo lagi ko ni kuwan sa LGU sa Alicia nga swab test jud kuno may dawaton di kuno nang rapid test kuno nang nakuan ko murag naghatagang daghan guys nga dinato ang nabalitaan abi kog malipay na ko kay wala quarantine makauli na ko hindi man day kinapamaday si Chiburitsi lah Ginoo na bahala na guys ang kami nga wang tuson tanan kay bawnas na nagsitatay guys so kanang insay ang gibati sa sobrang nang kamingaw nila parehas may gibati inanig ni tatay parehas may gibati guys gimingaw sila na labaw pog ko 2 times pa ilang gibati dari na ang kamingaw sobrang kamingaw guys ramdam ko sa kanan istoryang tatay okay. So sa Manila pa mi kay kada tuig man jud ko magulian guys bahala na kanang nay magdata ko kanang nay utang basta makauli natural na mga dyan ng nayutang sa Manila nga na magamo ang kinabuhi okay ramam pod kay na may trabaho makabayad man pod ka ng nayutang nga mangutang ko pero naikatliti makauli lamang ko kay nagkalipay guys nga makita nimo ginikanan di man gajud ka baylo ag kwarta nang painamdum ko ni tatay niya na si Jana guys nga sakto ra kuno pod di sarayang anak okay mora kuno gihapon kay 15 kuno ay kami magani kuno 15 mi kabuok kay kami magani kuno 15 mi kabuok guys ya katong nay mga panahon na kay si Tirig si Porme kay sa bay pa man po sa Manila ilang kauban dito sa bay si Aliana ra ug si Janjan sila mga apo mo tamis ta nga mao man gihapon din mga nakagdaghan ja bijaan ra man gihapon kas imuhang mga anak pareha namo ron imuhang nanay nga may mga anak nga ning uban namo wa kay jahay ra mo panglakaw amang mga uban ron mga apo kay murag gyapon bijaan gyapos mga anak nga nas tatay na mao karon guys ara na ang lipadya nga si Florami na dito sa bahay kuha na dito sa bahay si Tiri dyan si Mananghilin na nagpudyo sa kanang narapos kilid sa mong bahay dyan si Ate Flor na dito kay si Ate Flor sa Manila mampun na sa una mo na lipay ko guys nga nanak yung mga igsuon dito para malipay
hindi pa tatay nga nanay mga anak nga kanang naay deaw nila di para sa una nga karagajin kanang naay mag-uumi sila ra sila na si dyan ilang uban dyan yung naay mga nabang naay mga bati-bati ni nga na sila way makakuan kinaman misla jo mo nang dako kadyo pasalamat sa Ginoo nga si Tirig si Purami sila na ning kuan nila na nagtatay dito nga nanay kuyog nanay kujog nanay Mati Manila kinana sila dito kay sa una mag istorya mis tatay maloy kong tatay mingon siya nga mura lagi kuno gyapon siya kong giingnan mura lagi kuno gyapon mga anak kuno kong daghan siya bidyaan ra nang sakto ra kuno nang ahong anak isa ka buok kay para kuno pohon kanang unsa kuno magkahinatnan umabot na kuno panahon nga natiguang na sila basta maingon kuno si Jag kananay uli o paulion ko uli jud kuno ko guys kay malipay kuno si Ja na ako kuan guys ba mura ka nang ijang ipabot pasabot na nga puhon o kanang may matiguang na si Ja kanang hinanglan na si Jag kanang atimanon nga na matiguang na sila nanay nga gusto ni Ja guys nga na ako pirmi sa ijang kuan guys kiliran mo nang nagawa ko nga nalipay sa kanang among ang sitwasyon ron nalipay ko kay nanay nakaatiman nila dito nanay uban panginahanglan nila na si Florami nagsuporta nang salamat kadyo ko ni Florami kina si Japirmi silang duha ni Terry Mati Flor ni Manangilin sila dito deo manong pasalamat kadyo ko nila guys nga naa sila dito mo na karon ang gibati guys nalipay ko nga naguol kay sa tres sa ang kaimtang ron nga ingani sa atuang ka asa kanang sa panahon kanang nay mga kanang lagi nay COVID nga na nya basta guys basta mo niyang gibati guys nalipay ko nga naguo ko guys sa kanang atuang kwan ron sitwasyon kay unsaon na laman umingon si tatay nga kanang uli Jin kay katong ato ang kuan ato ang sabot kay amo laging istorya sa una among sabot nga ug gusto si og kanang namiingon siya nga kanang uli ko mo uli jud kuno ko kay mo ko na diyang kalipay nga kanang makauli ko nang nagawa ko guys kay unsa na laman og mingon siya uli ko nga ato ang panahon ron nga di ta basta maka uli nang pan guys suot agang dughan magnahuna sa ingani guys sa atong kahimtang ron imbes kay nalipay nako kay wala lagi ka nang naay quarantine magura man di ay gyapon ko guys muna nagawa agang dughan ron naka-istorya ko karon guys kay wa man dihag duha ka kuan guys sa mukan kasi si Junjun kay kasigman kadyo na manungog shoutout ko sa hang ate Flor og ni Porami og ni Terry Manangilin og nati Jolie adyo ni Ninjo ipakita ni nanay og ni adyo ni Ninjo paminaw ni tatay ning ang vlog ha basig magilak na pod kaya katong das ni Agi nagilak ra bato sila looy basta mo na yang gibati karon nga nagawa ko dya kanang nay nagawa ko nga nalipay basta hadyo ni Joy pa dengog ni tatay ning ang vlog adyo mo hilak na pod maloy ra lagi Ginoo makauli ra lagi ko man to sa una guys kay di man ko mag-uaw kay kada kuan makauli man jud ko guys kay si Junjun
kuan man kanang sige magpumasero kada adlaw dyan na ay income guys sa una sa wa pa nag COVID kay kada adlaw siya magmasahero dyan na mga kita kay napo estudyante dahang manakay nang hindi ko guys kay dyan kita kada adlaw wa man matigom na ako kay kila ra ba pud mi tulo raman mi mga nga na mo nang makatigom-tigom jud ko guys mo nang inagkamayo makauli ko kay namay ka plite mo nang ang karon mo lagi nag-o ko guys kay minsta tay nga uli yan na anja wa mi income way natigo mi nga na kay wala lagi kita si Junjun ja naglaag guys nakauli na siya guys diyan ning kuan na po ning lamdag na wani uwan lagan Maligo ka na ta kay wanay tugnaw. Maligo ta na. kandingan Tara. guys magbabay sa ako guys ja Asa ka? salamat ko sa kanang nananaw sa akong kuan karon ang video minaot ko nga ganahan mo kay murang magkanang kanagang vlog karon murang kanang mingaw Dumi bingo mo katawa. murang mingaw guys hanggang kuan guys vlog karon salamat gyapon ko ninyo sa inyong pagtanaw dya sa inyong kanang pagsuporta kanunay nagyapon dya may naot ko nga hantod sa hantod dya kanang adya naman po ninyo iskip hanggang kanang mga pahinumdum para makatigom po ko kanang mamiso tuhod salamat ninyong tanan guys kita na punta sa kanang ang vlog Kasi mamiso ba? adlaw Say bye mamiso? guys Hoy, say mamiso ba? piso dos bye guys kita na punta guys